Hi, hello everyone. Good morning and welcome to my YouTube channel, What the Bible Says, God Says. Welcome also to our seventh lesson this morning. But before anything else, ato sang kantahan ng Ginoo mga kaigsuonan. Atong kabaluan ni nga kanta, atong dunganan ni pag-awit, You Are My Hiding Place. You are my hiding place. You always fill my heart with songs of deliverance. Whenever I am afraid, I will trust in you. I will trust in you. Let the weak say I am strong in the strength of the Lord. I will trust in you. I will trust in you. Let the weak say I am strong in the strength of the Lord. I will trust in you. You always fill my heart with songs of deliverance. Whenever I am afraid, I will trust in you. I will trust in you. Let the weak say I am strong in the strength of the Lord. I will trust in you. Yes, Lord. Let the weak say I am strong in the strength of the Lord. I will trust in you. Yes, Lord. Thank you, Father God in heaven. For we have a hiding place in times of fears, in times of troubles, and it is no other than you, Lord. Thank you, Father God, for this great and wonderful opportunity that we have in you, Jesus. Wala ka lang nahimo namong langit nung amahan. Nahimo ka namong madaling katabang sa lipdanan sa tanan namong mga kakulian sa kinabuhi. Dalaygon ka, Lord, sa walay katapusan. I-bless Ginoo kining among study nining takna karon sa kabuntagon. Sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen and amen. Okay? Again, good morning. Good morning. Good morning. Welcome, welcome. This is our 7th lesson about I'll be talking this morning about Christology, no? Atong isumpay kagapong adlaw mga kaigsoon ko kay kalaan ang introduction nato mahitungod sa panagtuon, mahitungod sa kinabuhi o pagkahimugso o pagkatao sa atong Ginoong Hesukristo. Now this morning, i-recap na ko gamay ang atong previous, no? Atong natun-an nga
dual nature si Christ, no? Tungod kay ngihang mother side tao man, pagkatawgon siyang anak sa tao. Lucas 19:10. Ug tungod kay ngihang father side God man, Dios man ang iyang father side, Holy Spirit, pagkatawgon usab siyang anak sa Dios, Marcos 1:1. Now, ingon nga anak sa tao, tao gyud siya. Dili na pwede balion, dili na pwede supakon ni bisan kinsa. Adunay siyam ka mga bersikulo sa Biblia ang naghisgot o nagpamatuod nga si Kristo tao gayon. Ug ingon nga anak usab sa Dios sa laing bahin ang iyang father side, Dios gayon usab siya. Ug dili ni siya pwedeng mabalik ni bisan kinsa. Adunay 13 ka bersikulong naghisgot sa pagka-Dios ni Kristo mga kaigsoon ko kahigalaan. So ingon nga tao og Dios, nining takna karon sa kabuntagon, atong isumpay kini nga lesson. Atong tun-an karon ang paglungtad ni Kristo, tao og Dios ha. Ang paglungtad ni Kristo diha sa iyang pagka-Dios. Christ in the creation according to the scriptures. Mao ning atong atun-an nining takna karon sa kabuntagon. Dios og tao. So before ang tao atong i-explain og maayo ato usang i-explain pag-una ang pagka-Dios una ni Kristo sumala sa kasaysayan sa pagbuhat sa Dios sa langit ug sa yuta. Now magsugod ta sa John 1:1. Nagingon ang pulong sa Ginoo, in the beginning was the Word, and the Word was with God. Unya napay sumpay na kama man na siya mangigsoon. Pero ang atong ubang mga higala nga INC dili incomplete. Iglesia ni Kristo ba? Ang atong higala nga mga iglesia ni Kristo diha ra nila ikutob sa kama. Sa sinugdan mao na ang pulong ug ang pulong uban sa Dios. Diha ra kutob. Napa na sumpay? Og Dios ang pulong. No? Atong diretso sa sinugdan mao na ang pulong ug ang pulong uban sa Dios ug Dios ang pulong. In the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God. Okay. Atong timan-an nga pasahi mga kaigsunan ko o kahigalaan. Pinaka-importante kay ni siyang bersikulo una sa tanan. Naghisgot diri nga sa sinugdanan diha na ang pulong. Unya ang pulong nakiguban sa Dios. So duha ang hisgutan, bantay ni. Sa sinugdanan diha na ang pulong. Unya kini nga pulong nga diha na sa sinugdanan nakiguban sa Dios. Unyang uban dayon nga mga Bible teachers mulukso dayon diretso sa bersikulo 14 sa Juan kapitulo 1. Og ang pulong nahimong tao, dili sa ta sa iyang pagkatao. Diha lang sa ta sa iyang pagka-Dios. Sa sinugdan mao na ang pulong ug ang pulong uban sa Dios. Ug ang pulong Dios or ang Dios ang pulong. Mao na sila. Now, adto ta sa creation kay ang John 1:1 naghisgot man, in the beginning was the Word, and the Word was with God. Atong i-trace mga kaigsoon ko, what is in the beginning? According to Genesis 1:1. Unsay nahitabo diay sa sinugdanan? Mga kaigsoon ko, nganong gisgutan man ni Juan diri sa iyang sinulat, sa sinugdanan mao na ang pulong. Mao kini ang nahitabo sa sinugdanan. Genesis 1:1. From John 1:1 adto ta sa Genesis 1:1. Sa sinugdanan gibuhat sa Dios ang mga langit ug ang yuta. Ang John 1:1 nagingon, sa sinugdanan diha na ang pulong. Ug ang pulong uban sa Dios ug Dios ang pulong. Dagan ta sa Genesis 1:1, sa sinugdanan gibuhat sa Dios ang mga langit ug ang yuta. Giunsa sa Dios. Ibutang ta na lang, idiretso na lang gyud nato ni, wa may laing repirado ani. Giunsa man sa Dios Amahan ang pagbuhat sa langit ug sa mga yuta. Diri bersikulo 1 naghisgot nga sa sinugdanan gibuhat sa Dios ang mga langit ug ang yuta. Dos, ug ang yuta awaaw ug walay sulod, ug ang kangit-ngit diha ibabaw sa naong sa kahiladman, ug ang espiritu sa Dios nagalihok sa ibabaw sa naong sa yuta. So kining verse to mga kaigsunan ko, wa ni siya di nato ni siya expound pag maayo, no, pero importante ni siyang bersikulo as far as theology or study about Trinity is concerned. Kay dinhi ani dinhi kining verse to naghisgot ba ni og Trinity, no? Naa dinhi ang Dios sa sinugdanan, unya ang espiritu sa Dios nagapanglihok ibabaw sa
Nag-ingon diri nagapanglihok ibabaw sa naong sa tubig. Unya naa pa gid diri ang pulong unya sa ubos at tumabasa. Og miingon ang Dios, mahimo ang kahayag og diha ang kahayag. Verse 5, og miingon ang Dios. Verse 6, og miingon ang Dios. Verse 9, og miingon ang Dios. Verse 11, miingon ang Dios. Verse 14, og miingon ang Dios. Napa, verse 20, og miingon ang Dios. Verse 24, og miingon ang Dios. So on and so forth. Mga kaigsoon ko unsa may akong buti pasabot sa paghisgot nako pabalik-balik aning mga words sa verses nga og miingon ang Dios. Actually, dinhi ani nga pasahe, dinhi ni ani nga kapitulo, dinhi ni ini nga account of creation. Ang pulong nga og miingon ang Dios gisubli sa makapito. Sa makapito, pangutana, kung ang Dios moingon, refirado, ingnon ta na lang, idiretso na to ni. Kung ang Diyos Amahan moingon, or mosulti, synonymous naman na, moingon, mosulti, maura na. Kung ang Diyos moingon, or mosulti, unsay mo gawa sa iyang baba? Bisag ikaw, kita, kung mosulti ta, unsay mo gawa sa itong baba? Di ba pulong? Amen? Pulong. Kinsa maning pulong? Sa sinugdan, mauna ang pulong, ug ang pulong uban sa Dios, ug Dios ang pulong. Pero pangutana, kinsa maning pulong sa Dios Amahan sa pagsulti niya sa pagbuhat sa kalibutan? Ako magibasa, ug ang Dios miingon, ug ang Dios miingon, ug ang Dios miingon, ug ang Dios namulong. Sa pagpamulong sa Dios Amahan, panahon sa creation, matupas bala ang kasulatan, ang pulong uban na sa Dios. Ang pulong uban sa Dios, ug Dios ang pulong. Kinsa maning pulong nga nakig-uban sa Dios Amahan nga mato pa ni Juan 1:1, Dios nga pulong, Dios ang pulong. Kinsa man siya nga Dios? Mga kaigsoon ko, ang pulong dire nga gihisgutan sa pagbuhat sa Dios Amahan sa kalibutan mao ang atong Ginoong Hesus. Basa, aduna bay referensya sa Biblia nga ang pulong retirado ngadto kang Ginoong Hesus? Pinadayag kapitulo 13 bersikulo 19. 19 bersikulo 13 mao kining giingon. Siya nagasulob og bisti nga gituslob sa dugo. Og ang ngalan nga gitawag kaniya mao kini ang pulong sa Dios. So naghisgot si Juan diri sa iyang panan-awon ni adtong usa ka nagkabayo sa puting kabayo, mga kaigsunan ko, sa iyang panan-awon. Diha ni ining maong puting kabayo nga iyang nakit-an sa iyang panan-awon, iyang gihulagway. O kung imong iatras pagbasa, mga kaigsunan ko, nagahisgot kini kang Ginoong Hesus. Si Ginoong Hesus mao ang pulong sa Dios. Now, pag-ingon sa Genesis 1 kapitulo 1, og ang Dios miingon, siyempre pag-ingon sa Dios, pagsulti sa Dios, ang mugula sa baba sa Dios Amahan, ang pulong. Kinsa ang pulong? Sumala sa Biblia, ang pulong mao si Ginoong Hesus. Kung ang pulong nga nakig-uban sa Dios Amahan sa sinugdanan, Dios, sumala sa 1:1, nagpasabot nga Dios di ay si Kristo. Di ba? Ang pulong uban sa Dios, o Dios ang pulong. 1:1. Kung ang pulong mao si Ginoong Hesus, mao ni ang logic. Kung ang pulong mao si Ginoong Hesus, sumala si pinadayag 19:13, nagpasabot nga Dios si Ginoong Hesus. Diha na si Ginoong Hesus sa pagbuhat sa kalibutan. Tungod kay pag-ingon sa Dios Amahan, og ang Dios miingon, mutunga ang kahayag, og ang Dios miingon, mutunga ang kakahuyan, og ang Dios miingon, mutunga ang mga klase-klase nga mga kamananpan. Siya ang pulong nga nigula sa Dios Amahan sa pagbuhat sa Dios Amahan sa kalibutan. So sa ato pa, si Kristo mao ang pulong nga nakig-uban sa Dios Amahan, nga Dios usab siya. Siguro maingon ning atong mga ubang higala nga duha ng inyong Dios. Sa sinugdanan mo na ang pulong, ang pulong nakig-uban sa Dios. Kung ang giubanan sa pulong Dios nga repirado sa Amahan, unya moingon pud ka nga ang pulong nakig-uban sa Dios Amahan, Dios nga mao si Kristo, duha na inyong Dios. Ato na siyang matun-an, mga kaigsoon ko, kigalaan sa theology, the doctrine of Trinity under sa theology nga subject.
no? Di lang sa tana magtakol karon. Atong isgutan dinhi, atong gi-resolve dinhi ang ato ang lesson about the existence of Christ, the free existence of Christ. Atong hisgutan diri nga Christ was with the Father in the creation according to the scriptures. Sa ato pa, kung diha na siya sa pagbuhat sa Dios Amahan sa kalibutan, ingon nga pulong nga nigula sa baba sa Dios Amahan, dili siya tao, no? Dios siya, mga kaigsunan ko kay kalaan. Palayon ta sa ubos. Si Ginoong Hesus diha na sa sinugdanan pa lamang sa pagbuhat sa Dios Amahan sa kalibutan, dili ingon nga tao, kundi ingon nga Dios. Ang uban dili makatuo nga diha na si Kristo before the world even. Tungod kay para sa ilaha si Kristo tao manggod. Unya mudagan din sila sa argumento nga kinsa may una, ang gibuhat sa Dios, ang tao o ang kalibutan. Mao na nga moingon dayon nga siyempre ang kalibutan kay didto man gipahidlo na sa Dios ang tao nga iyang gibuhat. Ulahi gid si Kristo. Pero sa laing bahin, si Kristo naghisgot, unya sa ubos atong mahisgutan usab, nga diha na siya sa wala pa ang kalibutan. Kana siyang argumento, kinsay una, ang Dios ba o ang tao mo ang kalibutan, ma-resolve na nato sa unahan. Kung ako mapamatud-an nga diha na si Kristo sa wala pa ang kalibutan, nagpasabot nga dili tao si Kristo, siya usa ka Dios. Okay, di ta maghisgot ana mga kaigsunan ko. So ako lang hisgutan kanto diri nga si Kristo sa pagbuhat pa lang sa kalibutan diha na siya, no? Sa Genesis chapter 1. Ug labot ni ini mga kaigsunan ko, aduna pay ubang mga referensya sa Biblia nga ako karong basahon para nga ato mapamatud-an nga si Kristo diha na sa wala pa ang kalibutan. Mikyas kapitulo 5 bersikulo 2. Mao kini ang matagnaong pulong ni propeta Mikyas. Apan ikaw Bethlehem Ephrata, ikaw nga maoy diutay nga lungsod diha sa taliwala sa mga linibo nga banay sa Huda. Gikan kanimo dunay usa nga mugula nganhi kanako nga mahimong magmamando sa Israel. Kang kansang kaagi sa kagikanan, gikan pa sa kanhing panahon, gikan sa walay katapusan. Naghisgot dinhi ang propeta nga adunay mugula gikan sa banay ni Huda. Bisan kung diutay ang lungsod sa Bethlehem, pero matod pa ni propeta Mikyas, diha kanimo mugula, sa imong banay mugula, o Huda, ang magamando sa Israel. Kang kansang kaagi iyang gihulagway dinhi nga gikan pa sa kanhing kapanahonan na pagisumpay, gikan sa walay katapusang sinugdanan. Ma-imagine mo ni mga kaigsunan ko, diha na siya gikan pa sa kagikanan, gikan pa sa kansang, gikan pa sa kanhing panahon. Nya, ma-imagine mo ning gikan pa sa walay katapusang sinugdanan. Kinsa man ni gihisgutan diri mga kaigsunan ko ni propeta Mikyas. Of course, ang atong Ginoong Hesukristo. Siya mao ang magmando sa Israel. Siya ang Savior. Siya ang gitagna sa daghang mga propeta sa daang tugon nga mahimugso didto sa lungsod sa Bethlehem. So mga kaigsunan ko, si Kristo gipropesiya dinhi ni propeta Mikyas nga naglungtad siya. Nagtug-an ang propeta nga naglungtad na ang atong Ginoong Hesukristo gikan sa walay sinugdanan, gikan sa walay katapusang sinugdanan. Sinugdanan, lisod masabot no. Gikan sa walay katapusang sinugdanan. Gikan pa sa way backward nga dili na to maisip. From everlasting to everlasting. Gikan sa sinugdanang walay katapusan. Diha na ang atong Ginoong Kristo. Gipamatod ano sab kini ni Juan, Apostle John, in John chapter 1 verse 18. Atong mabasa ang giingon ni Juan. Matod pa ni Juan, wala pa gayoy tao nga nakakita sa Dios.
ang bugtong anak nga anaa sa sabakan sa amahan, kini siya mao ang nagpaila kaniya. So naghisgot dinhi si Juan nga wala pa nakakita sa Dios Amahan, of course referring to God the Father. Unya dinhi matud pa niya gawas lamang sa anak. Nganong nakit-an man siya sa anak, of course tungod kay matud pa kasulatan, diha siya sa sabakan sa iyahang amahan. No? Kini siya mao ang nagpaila kaniya. Si Ginisos may nagpaila sa amahan. So diha na si Kristo sa sinugdanan sa sabakan sa iyahang amahan. Juan kapitulo 8 bersikulo 58. Gihisgutan usab kini sa atong Ginoong Hesukristo nga kamatuoran. 8:58 sa Juan. Mao kini ang giingon sa pulong sa Ginoo. Si Jesus maingon kanila sa pagkatinuod magaingon ako kaninyo nga sa wala pa si Abraham mauna ako. Si Kristo nagingon, before Abraham was, I am that I am. Ako mauna ako. Sa wala pa si Abraham. Sa ato padiha na si Ginoong Hesus, wala pa si Abraham. No? Dili lang kay wala pa si Abraham. Even sa wala pa gyud ang kalibutan. Diha man siya sa pagbuhat sa kalibutan, no? Genesis chapter 1. Sultihan ta ka, bisan sa wala pa gyud ang kalibutan, diha na siya. Juan 17 bersikulo 5. Mao kini ang pamatuod mga kaigsunan ko sa atong Ginoong Hesukristo. 17:5. Matud pa sa atong Ginisos, "Og karon amahan, pasidunggi ako diha uban gayud kanimo ni anang kadungganan nga gihuptan ko kaniadto uban kanimo sa wala pa ang kalibutan." So naghisgo si Kristo dinhi og kadungganan nga iyang nahuptan sa wala pa ang kalibutan. Sa to padiha na si Ginoong Hesus during the creation, og diha na si Ginoong Hesus even before the creation of the world. Sa ato pa dili tao. Dugang verse mga kaigsunan ko. Proverbs chapter 8 verse 22. Mao kini ang hinubay sa kasaysayan sa pagbuhat sa Dios usab sa kalibutan. 8:22 sa proverbio. 8:22, yes. Og siya ba nakabaton kanako sa sinugdanan sa iyang dalan. Una pa sa iyang mga buhat kanhi, ako gipahimutang sa itaas gikan sa walay katapusan, sukad sa sinugdanan, sa wala pa ang yuta. Sa diha nga wala pa'y kahiladman, ako nahimugso na. Sa diha nga wala pa'y mga tubod sa kadagatan sa tubig, sa wala pa nahimutang ang mga bukid, sa wala pa ang kabungturan, ako nahimugso na. 6:26. Samtang nga wala pa niya mabuhat ang yuta, ni ang kapatagan, ni ang sinugdanan sa abog sa kalibutan. Wala pa niya mabuhat, didto na siya. Sa diha nga gitukod niya ang kalangitan, didto na ako, referring to God and to the Son. Sa gipahimutang niya, God the Father, ang usa ka lingin ibabaw sa naong sa kahiladman. Sa diha nga gihimo niyang malig-on ang kalangitan sa kahitasan. Sa diha nga ang mga tuburan sa kahiladman nahimong mabaskog. Sa diha nga gihatag niya sa dagat ang iyang utlanan, nga ang mga tubig dili mulapas sa iyang sugo. Sa diha nga iyang gilaraw ang mga patukuranan sa yuta. Ug unya ako didto tupad kaniya, ingon sa usa ka batid nga magbubuhat, ug ako sa matag adlaw maoy kahimuot niya, nagakalipay sa kanunay sa iyang atubangan. So mga kaigsunan ko, ang uban mo criticize aning nga pahina o nga bahin sa kasulatan sa Proverbio kapitulo 8 nga dili daw kini repirado sa atong Ginoong Hesukristo. Kining nahimugso na didto na siya sa wala pa ang tanang mga butang gibuhat sa amahan, didto na siya. Ang kaalam daw dinhi ang gisgutan. Kung atong tanaw ng uluhan usab mga kaigsunan ko, ang iyang context, si Solomon naghisgot mahitungod sa kaalam, mao na siyang uluhan. Si Solomon naghisgot sa kaalam. Ang hisgutan daw dinhi dili ang atong Ginoong Hesus,
kundili ang kaalam. Granting nga ang gihisgutan dinhi mga kaigsunan ko dili si Ginoong Hesus kundili ang kaalam. Atong tan-awon ang balaang kasulatan ang Biblia kung kinsa bagayod di ay kining maong kaalam nga gihisgutan ni Solomon sa kapitulo 8 sa Proverbio nga diha na uban sa amahan sa pagbuhat niya sa kalibutan. Mao kini ang tug-an sa Biblia mga kaigsunan ko kung kinsa kini nga kaalam. 1 Corinto kapitulo 1 bersikulo 24 mao kini ang sulti ni Apostol Pablo. Apan alang kanila nga mga gipanagtawag, mga Hudiyo ug mga Grisyanhon, si Kristo mao ang gahom sa Dios ug ang kaalam. Si Kristo ang kaalam sa Dios. Sa ato pa, kung kaalam ang gihisgutan sa Proverbio kapitulo 8 nga diha na uban sa amahan sa pagbuhat sa amahan sa tibuok kalibutan, si Ginoong Hesus ang gihisgutan. Kung kaalam ang galing. Pero kaalam gyud ang gihisgutan. Sa ato pa si Kristo didto nga mao ang kaalam kauban sa Dios Amahan sa pagbuhat niya sa kalibutan. Klaro og tataw mga kaigsunan ko ang mga pagtulunan sa atong Ginoong Hesukristo, ang pagtulunan sa pulong sa Ginoo. May tungod sa kinabuhi sa atong Ginoong Hesukristo before the world began. Didto na siya before the world. Didto na siya while ang kalibutan ginabuhat sa amahan, ingon nga pulong sa Henesis kapitulo 1 ug ingon nga kaalam sa Proverbio kapitulo 8. Didto na ang atong Ginoong Hesukristo. Wala masayop si Apostol Pablo mga kaigsunan ko sa paghisgot niya didto sa Kolosas kapitulo 1 bersikulo 16 nga pinaagi kaniya gibuhat ang tanan. Kolosas 1 bersikulo 16. Kay pinaagi kaniya gibuhat ang tanang mga butang diha sa langit og sa yuta, makita og dili makita, mga lingkuranan, mga harianon nga kagahom, mga punuan og mga pagbulutan, ang tanang mga butang gibuhat pinaagi kaniya ug alang kaniya. Kinsa man niya diri nga pinaagi kaniya ang nabuhat ang tanang mga butang? Kung imong iatras lang ubasa mga kaigsunan ko kigalaan, naghisgot kini sa kinabuhi sa atong Ginoong Hesukristo. Sakto si Apostol Pablo nga pinaagi kaniya nabuhat ang tanang mga butang. Kay siya man ang pulong. Pag-ingon sa Dios Amahan, mutunga ang mga kahoy sa kapatagan. Nitunga. Siya man ang pulong. Pag-ingon sa Dios Amahan, mutunga ang walog sa kadagatan. Mitunga. Siya ang pulong mga kaigsunan ko. Ug dito usab sa Proverbio kapitulo 8, siya usab ang kaalam nga nakig-uban sa Dios Amahan sa pagbuhat gihapon niya sa kalibutan. Mao hinungdan nga si Pablo naghisgot diri sa Kolosas 1:16 nga pinaagi kaniya ang tanang mga butang nahimo ug alang kaniya. Nakatawa ko sa Biblia sa atong mga higalang saksi ni Jehova. Ay naman ni sila kaugalingong translation. Gani kani adto gikasuhan man ni sila sa Philippine Bible Society buot-buot maghimo og mga Biblia nga uyon o pabor sa ilang gusto nga doktrina. Kining Kolosas 1:16 dito sa ilang hubad, makatawa ka mga kaigsunan. Imbes nag-ingon diri nga pinaagi kaniya gibuhat ang tanang mga butang, dito sa ilaha giingon pagsulti nga pinaagi kaniya gibuhat ang tanan nga ubang butang. Ang tanang ubang butang gibuhat pastilan. Ila pa magid taong isingit ang ilahang gusto sa ilahang doktrina kay di man sila mosugot nga si Ginoong Hesus ang masentro. Ang ilang ginasentro ang Dios Amahan man. Kansang pangalan mao si Jehova matud pa nila. So mga kaigsunan ko kigalaan, klaro og tataw ang pagtulunan sa balaang kasulatan nga si Kristo naglungtad sa wala pa ang kalibutan. Si Kristo naglungtad while ang kalibutan ginabuhat sa Amahan. Siya ang pulong ug siya ang kaalam sa Dios. God bless everybody. I hope nga namoy nakuha mga kaigsunan ko nga pagtulunan dinhi kabahin sa kahimtang sa atong Ginoong Kristo before o while ang creation
ginabuhat sa Dios Amahan sumala sa kasaysayan. Again, kung first timer ka, please subscribe sa ako ang YouTube. Kunya kung second timer na ka o third or subscriber na kadaan, so palihog sa pag pindot sa imuhang notification bell higala basi ko animo na napindot. Kunya dayon paki-share kung mahimo para nga daghan pang mga kaigsunan nato makadungog ani nga mga pagtulunan kabahin na sa atong Ginoong Hesukristo. Again, kung doon na mo yung mga pangutana o kaha suggestions o mga komentaryo, so butang lang diha sa comment section sa ubos sa ko ang channel niya atong paningkamutan sa sunod na atong panag-uban pohon ato ni kahatagan o pagtagad. Mga kaigsunan ko, ako lang i-take nga opportunity para nga makapahibalo pud ko gamay sa inyo nga sa karon posible nga mabalda ning atong pagpanudlo sa matag adlaw tungod kay ang management namo sa hospital doon na may rescheduling nga gihimo nila sa amo ang accommodation. So dinhi sa among accommodation karon muhawaay na may dire. So kung asa man ini wala ko mahibalo, I hope lang nga dili mahamper ning ato ang matag adlaw nga pagpaambit kaninyo sa mga pagtulunan sa mga pulong sa Dios. So ato lang yan po mga kaigsunan ko. Kung dunay wifi dito, well and good. Kunya doon na po tayo mura og private nga room nga dito ta maka plaster aron atong mapadayon kini nga pagpanudlo atong iampo sa Ginoo. So dinala ko to babay o pag-ayo-ayo mo, stay safe everyone.